Karong 16 days na lang, Pasko na, di gyud mapungan ang wala og tuo nga handa og Christmas parties. Busa tambag sa health experts, kanunay hunahunahon ang pagkaon og sakto og healthy aron malayo sa sakit. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, kinahanglan matud pa nga in moderation ang tanan labi na sa pagkaon, ingon man pag-inom aron nga ma-maintaino ang healthy lifestyle, ingon man malayo sa mga sakit sama sa kining mga non-communicable diseases. Inay kabundok nga klase-klaseng pagkaon sa usa ka plato. Pinggang Pinoy ang gikampanya karon sa otoridad, labi na karong wala og tuo ang ginatambungan nga parties. Sa plato, dapat one half of that should consist of fruits and vegetables, 1/4 should consist of carbohydrates, which is the rice, and 1/4 consists of a meat or a fish. Nabantayan man gud sa mga pampublikong ospital sa Davao Region nga nagasaka sab ang census sa non-communicable diseases sama sa hypertension, diabetes ug stroke nga resulta matud pa sa dili healthy nga lifestyle human sa pagsaulog sa Pasko ug bag-ong tuig. Wala man matud pa ginabawal ang pagkaon ug mga makapanglaway gayod nga mga handa. Ingon man ang panagsa ug in moderation nga pag-inom ug alcoholic beverages. Alcohol consumption, no, kanang mag-inom-inom, unya usahay nakita na pud nato nga dili pud balanse ang atong gikaon, no. Naatay mga unhealthy meals, so kini atong pagabantayan. Sulti nila kanang bitaw kanon lang bitaw ni ang problema kung matsambahan ka ba, no, matsambahan ka, so mo nang problema karon. So ang exercise dapat all year round yun na siya for that. Kay if you exercise, ma-burn ang imong gikaon, burn imong fats, no. Sa mga magwalwal sa mga panagtapok, magbantay tungod dako ang posibilidad nga magka-fatty liver. If you drink alcoholic beverage, within 2 weeks, fatty liver na ang ultrasound. So, 2 weeks ang atong lag time, it will already reflect in our system. Let's try to innovate our preparation sa Noche Buena o sa Medianoche that a bit healthier for us. And para sa mga celebration, sa mga party, those who drinks alcoholic beverage, be sure to be responsible in drinking. Sara, gawa sa pagkaon o kini mga healthy nga pagkaon, kinahanglan partneran kini og pag-ehersisyo. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.